Nagsulti ang libro sa mga panultihon. Kapitulo 22, versikulo 6. Tudlo'y ang bata sa hustong gawi. Ug mahinumduman niya kini, hangtod siya, matigulang. Pangutana, musubay pa ba sa usa ka gawi nga paminaw sa bata? Tama, tungod kini iyang nasinati, nakita ug dadak-an. Human nga may makita siyang katinawan, labot sa mga gibuhat niya kaniadto. Though she was not taught of the biblical verses about the obedience of a child before her parents, this woman whose story I will be telling you now humbly followed the will of her parents. No one told her that the instructions bestowed upon her were wrong. Slowly, she discovered that what they are doing will cause her no good and will eventually place her entire family to ruination. Hence, she disobeyed the evilness she grew up with. Humbly man kung kudto ang Ormoc City Food Park, mas alegre kining tan-awon kung hinay-hinay nagpaa ang kangit-ngit. Samtang magpaduding ang nagkadaiyang sukod sa mga suga, dihang musuksok ka na pasulod sa food park, manintal sa imong mga mata ang kapula sa mga karning baboy o manok. Manguhit kanimo ang mga baho sa aso. O manawag-tawag kanimo ang kaalingugmog sa mga tindera aron sa ilang tindahan ikaw mo para ug mukaon sa para nila kalami sa pagkaong walay sama. Apan, naglubaanay man sila sa pagtawag kanamo. Gitimunan ang among mga tiil sa tindahan ni ining maanyag nga babae nga nailhan namong si Cheche. Busa, dali akong namili sa among sud-anon niining gabi una nga naa kami sa Ormoc City, Province of Leyte. Gawa sa barbecue nga batikulon, namili gayud usab ako og preskong isda nga isugba og itinola. Samtang ginagrill na ang isda, nag-andam na usab si Cheche sa mga sahog sa tinola. Pinasahi ang tinola ni Cheche tungod inay diretsong mag-init og tubig. Gigisa niya sa kaserola ang mga lamas. Sama sa luya o bumbay. Nga taon-taon, gisagulan o butter. Dayon, gisagulan o tubig. Dihang nabalik kami sa pagluto ni Cheche sa tinolang isda, nakita namong iausab kining gisagulan o dahon sa tinangkong. Gibudburan kinig paminta, asin, o ang gipanghambog nilang sahog sa tinolang isda nga mao ang lukot o sea slugs egg string. Kadyot lang, murag din hinagid ko sa Leyte ani nakakita nga ang tinulang isda dunay lukot. Alright, kaon time na kita. Sa tanang mga tinola,
nga akong natilawan wherever in Mindanao and wherever specifically in Davao region, karon pa ko nakakita og tinola nga gisagulan og kanang daghang gulay, most importantly ang kadtong lukot. Because when I was still young, dihang ang akong lola maligo og dagat ubanon mi niya, dili gud mawala sa iyaha nga magpalit siya og lukot kay kilawon. So ang ako nahibal-an sa lukot, kilawon siya, dili sa i-appeal sa tinola. But this time dinhi sa barbecue stall ni Cheche, nakakita ko og kanang kini pwede ding isagol sa tinola. Unang inko nga espesyal na kung ipa-order para tilawan nato kung unsa ang mamahimong lasa sa tinolang isda, preskong isda na gisagulan o lokot. Wow! Kakaiba! Okay. Actually, ang lasa sa lukot is mura kag nagkaon og kanang sutanghon. Inana iyahang dagway sa lukot, murag bihon niya gihimong gisabwan or sutanghon siya kunya init pa kaayo. Inana iyahang lasa. Nyang iyaha pong pagkadikit-dikit is dali ka isa paminaw. Tutugan yung bihon niya, dali lang mahumok kung ginasagol sa bami. This is how lukot tastes like. Okay? So, mauni ang mga pamaagi ni Cheche. Ingon man sa ubang mga barbecue stall din eh, sa Ormoc City Food Park. So, part sa ginatrabaho ni Cheche is di yun siya magpaulahi. Pero ingon pa siya na siya'y sariling lasa sa pag-prepare o tinolang isda. Ganaan, loko. Hali, nagunta. Dihang pagsugod pa lamang sa food park, dili uso ang sabaw. Tanan din hi, barbecue lamang, matud pa. Oh, sinabaw-sabaw, okay rin na kayo na mag-iwi mga customer nga mo request. Before, wala pa man yung mga sabaw-sabaw, karon lang man na nga pag-ulang mga 5 years siguro. Dili pa lamang kaayo dugay nga nakasugod og negosyo si Cheche, pero sa hinay-hinay patok na kini sa masa. Pero dili bag-o kang Cheche ang maong negosyo. Tungod nagsugod lamang usab siya sa pagkatindera dinhi ni ining food park. Ang ako mangod course is related man sa food niya, management ana. Usapan, nasad ko yung ideya sa kanang barbecuehan kay naka-part-time ang ko sa una sa high school pa ko. So kay baw ko, giunsa nila, pag-manage, murag sa ako tanaw, dali ramang kaayo ni, easy ra kaayo. So nga akong, nasa akong utok nga, kinanglan makapalit ko usa ka stall diri. Di man gani usa, at duha, yung anak mo, gina ako kuan. Kamao naman ko, wa man gina ako gikalimtan, kung unsay pamaagi nila, kanang pagtimpla, pagkuan. Pero nasad ko ikaw galingon nga. Tinimplahan. Okay, lisod ka ayaw mangapi ka. May nang imo gid own. At least, magmarka ka nga imo gid na siyang tinimplahan. Dili ko malikayang mangutana dihang ako mahingang ha sa kadasig sa usa ka tawo nga mamahimong pinasahi sa dalang iyang ginasubay. Di ay, may lawom nga kaagi ang babaying si Cheche nga ang tinuod pangalan, Shirley Kaliwan. Kanhi siya, Kid, Amazona. Sa edad nga 9 anyos, na-expose na siya sa New People's Army activities. Ingon man, prinsipyo ni ini. Kinsa bang bata ang dili mo uban sa dalang gilaktan sa iyang mga ginikanan? Commander ang iyang amahan, lakip ang iyang inahan, rebelde o sam. Busa ang kabataan ni Cheche, gikonsidera niyang urom sa kagahapon.
na-experience yun ako, sir, nga gipa-training me o unsaon pag-unit og armas, kung unsay training sa mga dagko, nga mga sakto na sa pangidaron, mausad ang gitraining sa amoa, sa mga anak, sa mga commander. Pag-uniton mig armas, paapilon mi og gwardya, niya, pag-gwardyahon mi, kanang kinanglan yun mi mumata og kadlawon para mugwardya sa mga ubang official, kanayana, bisag anak ka og commander, apil gihapon ka sa trabaho, sa kuan, mubantay ra gihapon ka niya. Bisan kinabuhi niya, linghod pa, nakigdakpanay na siya sa kamatayon. Na-experience na ako, sir, nga na ato'y usa ka engkwentro nga imbis kay dili kami to sa ako manghod, dili mi paadtuon kay delikado. So kami ang gisangunan ato nga mga time nga ipa-check kung sige pa ba daw to kuan. Kay nagbinutuhay man to siya atong mga time. Pagpunong pang mga buto-buto, gisubo ni sa among inahan nga ipaadto ipa-check kung naapay mga PA nga na niya. So ningat to mi sir, nagsakay mi kabayo sa ako manghod. Gi-check yun na mo dito matong time nga naapil mi, nadakok mi. Gibuhian rami, murag silbi gidala lang mi ba for kuan lang siguro safety lang sa siguro to. Kay nisud mang gyud mi sir sa area kung asang nagbuto-buto. Oo. Nisud gyud mi. As in ako gyud to sir, ako manghud nga lalaki may nagdrive niya, ako nagangkas ko niya. Sige dong kanang ato tuon kay gisugun ta ato i-check kung masid na atay matabangan didto or ma-report na to nga angay tabangan. Isog jud kayo sir, bisag ay nakita mi nga na yung mga naka-uniform, sulod yun mi! Kay feel na mo, di man mi ko ano kay mga bata pa man o. Usa, kinsa bang bata ang makahuman og eskwela? Kung mas gipatigbabaw sa iyang mga ginikanan, ang pangkatilingpanong kalambuan o gisalikway ang maayong kaugmaon sa dugo sa iyang mga dugo o bukog sa iyang mga bukog. Eskwela ko, muundang kay muadto sa bukid. Oo. Uban-uban sa akong amahan, kung asa magbinaktasay, layo kaayo, sobra kaayo ka, kakapoy, good. Pero, huwag yung mahimo kay maumay pagbuot nila. Walay naghatag og laing kahimatngon kang cheche, labot laing dagway sa malambuong katilingban, uban sa malambuong kinabuhi, kundili siya lamang. Subay sa iyang pagbalanse, mitugpa siya sa usa ka realisasyon na nagtukmod kaniya sa pagsupak sa dalang gisubay sa iyang mga ginikanan. Nganong ingani man ang life nga gihatag sa among ginikanan namo nga imbis kay muskwila mi magpuyo ming malinawon nga nganong padtuon man mig bukid pabisitahon mi dito pastihon mi dugay nga dili man uta safe para sa amoa. So na realize nako ba nga unsa kay ugma nako og mosunod gyud ko sa gikuan sa akong ginikanan. So mo tong naa na ganito time nga di nako masugot nga muadto mubisita. Magpasangil na ko nga, di ko makagawas, kay eskwela ko. So, nag-start na ba? Nagtikataas akong pangidaron na murag na-realize na sad na ako ug unsay kaayuhan nga padulngan unta na ako. Apan kay siya, anak man lagi. Padayong mituo sa giingon sa iyang amahan, nga hangtod asa kutob ang ilang kinabuhi. Makigbisog sila para sa kabus. Apan, wala gipasagdan sa Dios ang kaniadto batang si Cheche. Gisapupo sa kalangitan ang iyang pangandoy. Gisalo ang iyang kaguol og kabalaka. Gipahiran sa langit ang iyang mga luha. Gitanggal sa Dios ang babag sa iyang pagsubay sa dalan nga mutultol kaniya sa kahayag.
dili man niya buot matanggal ang ali. Mismong ang panahon na ang nihimo niini. Para kaniya ug sa iyang mga igsuon. Tuig 2005, sa usa ka sangka sa magkaaway nga hutong sa New People's Army ug Philippine Army, napatay ang amahan ni Cheche, si Boy Kaliwan alias Ka Apoy. Kini ang kapitulo sa iyang kinabuhi aron maabli ang pultahan sa kapag-uhan. Siya ug iyang inahan misurrender sa gobyerno. Kaya ang akong mama ato nga mga time, nangita man din siya laing pamilya. So silbi ako ang nahimong inahan ug amahan sa akong mga manghod. So gagmay pa to akong mga manghod, sir. Ako lang sa sila gibilin sa akong uyuan. Ako, high school ko ato pagkamatay sa ko papa, nag-part-time ko para makagraduate ko. Naningkamot ko nga makahuman og high school. Bisag maura to ako target sa una. So paghuman ako high school, dungan ako mga manghod og eskwela. Ni-decide good ko nga, kinanglan, maka-college man lang ko. So, nag-part-time gihapon ko sa Tacloban ko ato, nakahuman. Sige kong kuan, usahay mo, hangyo ko sa ako instructor nga, sir, kanang mo, trabaho lang sa ako para magkana ako ibabayad sa akong tuition fee. Nga, mag-self-study lang good ko. Paningkamutan ako, ting-exam nga, di good ko mabagsak. So, nisabot lang sa dang ako instructor ato nga, mga time. So, sangad-tungad to, na nakahuman gid ko, sir. Pero wala siya lungi. Buot sa NPA, nga gub-on gayon ang iyang ligong desisyon. Dapat sunduni mo imong papa, commander ganito, dapat ikaw sad maging commander sad ka. Kay gisumpayan pa man ko balik gud ato nga mga panahon. Pero ako gid mismo niingon ko, ayaw mi ninyo gihilagti kay kami ni decide mi nga mga nabuhi nagtarong. Gibuhat na mo sa una sa panahon nga naa pa siya. Tagaay mi ninyo chance nga makapuyo kay ang inyong gipromise gyud na nila sir after pagkamatay sa ko papa kay anak man kog official ana sila nga sila imo paskwela di ko nila pasagdan kami pero never wala gyud bisan usa nga nagpakita mausad siguro nay rason nga murag nalayo na akong loob sa ilaha kay ang ilang mga promises nga mingon sila nga kinanglan makahuman kag eskwela kami mukuan sige kung mao na imong desisyon kami mo suporta nimo pero bisag piso sir never na nga nihatag sila kutob lang sila sa istorya ing ana pero wala mao man sa nako gikuan gi promise ako og galingon nga di sad gumudawat bisag piso sa inyo ha kay basin naay kapalit kay wala siya matumpag sa mga kanhi niya kauban sa NPA nakasugod siya plastar sa ilang kaugmaon. Alegre kay to sir kay graduating naman ko. Before pa ito, sige na ko pang apply abroad. Kaya ang ako yung target is makalakaw yung ko dere. So, wa ako ka-graduate, awag yung ko kapaso. Kay time na to nga naan ako yung visa, kinahanglan ako mo Manila. So, gisacrifice to na ako. Wa ako kapaso. Ang importante, makuha lang ako ko diploma. Mga to sir, 2013, 23 akong edad, naka-abroad ko. Sa gikasakupan ng rebuilding grupo sa Kid Amazona nga si Cheche, wala nila gigakos ang kalambuan sa kaugalingon. Pagmusulti ganitang kalambuan sa kaugalingon, kinitong pagbaton sa tulo ka basic rights, ang pagkaon, ang puloy-anan, o ang biste o ang salina. Tingali, kung wala mihawa si Cheche sa teroristang grupo, kung dili siya mamatay, tingali hangtod karon nagyaka gihapon siya sa kapobrehon. Gumikan kay ang kalihukan niya iyang gikasakupan, mas gusto man ang katilingbanong pangkalambuan o ginawaksi ang kalambuan para sa kaugalingon. Apan tungod nakaamgo si Cheche, mitaas ang iyang kahimatngon pag-abot sa kalambuan para sa kaugalingon, ingon man para sa iyang pamilya. May abroad siya na narbaho aron mas atimanon ang iyahang mga igsuon nga kaniadto na pasagdan sa iyang mga ginikanan nga nag-NPA.
Puriso, sa usa ka tuig niya nga pagpanarbaho sa Macau, nagbunga ang iyahang hago. Karon naa kita sa sulod sa iyang balay nga napatukod nga natrabaho lamang niya sulod sa usa ka tuig. Dinhi nakab-ot ni Cheche ang kalambuan para sa kaugalingon niya kaniadto damgo lamang. So karon na ako'y kaugalingong balay. Balag gamay, basta na ako'y matawag nga amo ah. Kay lisod kay sige lang mag-ipon sa nagbuhi sa ako, maikog man sad ko. Okay ra ko kay ako man gitoy nag-stay sa ilang. Ako duha ka manghud kay di sila makalakaw lang ka og di ba comfortable ba. So ni decide ko, so 1 year na ako ginanglan makapatukod kog balay. Imbis kaya ako pangandoy ato, palit kong cellphone nga mahalon, ano ba? Pero adi lang sa ko, balay lang sa kay maoy practical nga kuan. Gawa sa pagtukod og balay, napahuman ni Cheche og 2-year course ang duha niya kamanghod nga lalaki og babae. Busa, dakong pasalamat nila nga duna sila'y ate nga naghuna-huna sa maayo nila nga kaugmaon. Hello ati, tako kayong pasalamat nimo nga bisag wala na tayo inahan o gamahan na agyapong ka na mo, imo gihapon ming gisabot para sa atong pamilya, bisan pa man noon nagkabuwag-buwag ka sa una, pero nisabot gihapon ka na mga isip ni mga igsoon. Kaya nagpasalamat ko ni mo dako na nagkabalik gihapon ang atong pagtinagdanay isip igsoon. Sa Ate Shirley, ako kay magpasalamat ni mo na ikaw ang nagsuporta na mo. Super parang skala ni Kuya. Daghan kayo, salamat din. Salamat po kay ibarog ka isip ang amahan. Kung gawala ka ni give up isang pataon sa kalisod na itong abian, imunig tagod, wala ka, nibiya na mo. Oo, ako kayo may pasalamat ko na nibiya. Ang punta, kaming ligod pa ang ating pamilya. Sa province of Leyte, pinaagi sa tabang sa gobyerno, nag-organize sa ilang mga kaugalingon ang mga kanhi rebelde. Aron nga kung doon na may tabang ang gobyerno, nga livelihood alang kanila, dali kining mahatag kanila. Wala man si Cheche nakatabang sa pagsugod ni ini, gumikan kay kanunay niyang bit-bit ang kasing-kasing sa pagkamati na bangon, dihang gipadaga na ang mga papeles para sa ilang organisasyon. Gibubo ni Cheche ang iyang panahon para sa mga sama niyang kanhi, rebelde. Sa mga programa sa gobyerno, masuporta nyo ko. Suporta nyo ko. Ay, maumanggi, tinuod nga, makahatag ko ba yung kaugmaon? Sa kuhay, sa gituhuan ako sa una nga. Wala, yun. Wala, padulungan ba? Pasalamatan mi sa gobyerno, yun, sa tinuod. Kay, bisan mi yung nag-kontra nila sa una, mi kontra mi, may aksyon miglumpag ni Ana, nga kinasingkasing gihapon mga gihatag ang pagtagad, kinasingkasing mga gidawat na magkabalik yun me sa karoon na mo, nga naanami kalinaw nga among giduda kanunay, nga wak nami kahadlok nga ni Ami din na pare sa una ba, ganong mga panghulga nga, bantay kapatayon yun mo. Giwagin na mo sa mga nguna-una kay nakita man gyud namo ang ilang pagkuha namo, ang ilang pag-atima namo nga gitaho gyud nila sa pagtagad. Kinanglan kung unsay ihatag sa gobyerno kay bawta mo appreciate ug kanay palambuon na nato. Mura ra gud nagnegosyo, unsa murag silbi ang gobyerno mo hinihatag og puhunan para ikuan ipalambuon. Yes.
kanda ko yung pasalamat na ako kay dako po sa ikaambag sa mga asosasyon po. Labi na sa pagpasiguro sa mga papel. Tapos, kuhaan po namo pag-organize sa banip para po. Tapos kung namin mga dinalian nga panginanglanon, labi na kung kita hunting meeting niya. Kapos ni Pierre Medjod, panggasolina, kuhaan ba sila na sir. Hindi siya mauwa ba? Nagpasalamat ganit sa kuniya nga kuhaan yun siya ka nabang porsigido. Kung saan yun niya itindog, kung saan yun niya ibarog. Pasalamat ko niya na nga sa iya niya nang gimbuhat, nga mapasalamaton po ko nga di gid siya mubiya kay usay ka nang muingon siya nga mula mo balik siya abroad iyang biyaan ni encourage ko pagani ayaw kay luoy ang membro luoy ang ato nakuan nga naa nata ngano pa man nga mabuhi mo gid ta dinhi akong paningkamutan nga dili lang ta pwede nga magtinago lang sa suok mo gawas ta at kana ka nag-decide ta nga mo surrender na manginabuhi na tagtarong mo tahatag tag chance sa government nga kanang ipakita nila nga maayo day ang government nga musuporta pod sila sa mga former rebels nga muhatag sila chance nga magganaa sila yung mga livelihood. So mo ni akong gisuway karon on the process naman ng among papers nga makuha na namo ang livelihood. Kaya nga ako target sir nga di ko mo balik og abroad kung dili na namo makuha, kung dili na makuha sa mga tao. Kay kung walay magpasiguro ana about sa mga papel-papel, mubiya ako nga, wa, magkatibuag ra gihapon. Nakigbisog man batok gobyerno kaniadto ang iyang amahan. Bit-bit gihapon ni Cheche ang dugo sa pagka-commander. Tingali, dili lang siya aware. Apan ang nakaayo, tungod ang leadership iyang napahimutang sa sakto. Dili puro sugo, kundili buhat. Dili dugoon, kundili determinasyon. Busa, gustuhon man ni Cheche nga sa iyang pamilya lamang siya mututo sa pagtabang ug paglambo. Dili niya malikayang pakigbisugan gihapon ang para sa ikaayo sa mga taong kabus. Nilupigan o gidaog-daog. Ilabi na sa mga bata o batanon nga sama niya. Kay di ko gusto nga mapareha gani sa ako. Katong mga time nga akong ginikanan na asa taas, kami na asa didto. Kung wa siguro to namatay, akong papa di man sa ingon nga nalipay ko. Aware man ko nga mao gyud toy padulngan. Kung wa siguro to until karon na apa ako na asa didto. Nakikontra sad ko sa gobyerno. Murag kung unsa may naabot na ko karon, layo ra kaayo kung nagpadayon ko sa una. Sige lang ko siguro grali, sige lang ko kuan. Wa man lang koy maayong kuan future nga maiambag sa kukugulingon og sa ko mga igsuon. Dunay kugihang lalaki ang nakakawat og tagad sa akong team samtang kami nangaon sa barbecue stall ni Cheche. Kusganon siyang mialalay sa negosyo ni Cheche. Busa, sige akong pangutana kung kinsa ba kining tawhana. Batasan na nako nga mag-obserba gayod sa mga taong nag-aabag sa taong akong gina-interview o sa main subject sa akong documentary. Tungod ang usa ka taong bida sa iyang kaugalingong istorya, dili gayod mo lampo sa unahan kung walay mga taong nagtabang kaniya aron matabok ang pagsulay sa kinabuhi. Apan kining tawhana, dili di ay simpleng nakatabang kang Cheche, kung dili maupahinuon ang natabangan ni Cheche na mausab ang dagan sa kinabuhi, gikan sa dalang sayop ang pagkasubay. Siya si Neil Popok. Nasa 23 anyos ang panuigon dihang ginashoot kini na video. Taga-Barangay Liberty, Ormoc City, Province of Leyte. Karon barbecue stick na ang gunit sa kanhi nagagunit og M16 na armas. Kanhi siya rebelde. Misurrender niya itong tuig 2017 sa 802nd Infantry Brigade, Philippine Army.
ako kung pasalamat ka, Ma'am Shirley, nga yung tabangan ko. Mga tabang-tabang sa ko ginikanan, kanya mapalitan na ako nga ako. Gusto nga napaliton sa mga gamit. So, daw kayo na kanya pasalamat kay di lang ka nang yan, tabang na ako kay yes, gitubangan sa pagpasood sa livelihood. Sukad siya misubay sa dalang para sa kalambuan sa kaugalingon. Daghan na ang natagamtaman niyang wala gayod niya masinati sulod sa kalihukan. So, ang ikaduo, ma'am, tining ang kalahayan, ma'am, kay na-enhance na ako ang akong skill ba. Kay sa una, nga sa bukid, sa mabarangay, kay pora mo kubuna, haras, niya magtanong mo, ugutanon, niya karon kay nalam ako dito sa syudad, so, niyo ko na sa new skill na sad ang na-improve sa kuha. Kanindot lang taon, nga ang kanhi rebelde, mitabang rausab sa kanhi rebelde sa pagkabot sa tamang kabaguhan o pagsubay sa tama na dalan. Dili lamang di ay pangkaugalingong kalambuan ang tuyo ni Cheche sa pagtalikod sa kalihukan. Sa wala gidahom nga mga kahimtang, gitultulan ra di ay sa Dios nga nakigsulti sa iyang kasing-kasing nga ipadayon ang katilingbanong kalambuan sa tama nga mga pamaagi. Sa karon, taliwala sa padayong pandemya sa Pilipinas, usa si Cheche sa mga naapektuhang negosyante. Apan wala siya nagpatarong. Matod pa niya, laban lang. Kay padayon iyang negosyo, pasabot, ginansyado gihapon siya. Pananglitan sa kapital nga 2,000 pesos sa usa ka adlaw, makaginansya siya glabaw pa sa 2,000 pesos. Busa, dako siyang pasalamat sa Ginoo, nga nihit man ang customer. Ginapadalaan gayud siya sa langit og customer kada adlaw. Ang nahitabo kang Cheche, usa ka dakong pananglitan sa giingon sa libro sa Filipos na nagkanayon. Nasiguro ko nga ang maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo, padayunon gayud niya hangtod sa adlaw nga mobalik si Kristo Jesus. So dako guna dihag kanang ginansya kung labi nagkusog yun. Kaya ang uban gayud diha nakapalit ng mga sakyanan. Grabe sir. Nakanag ko kung sa una pa ko nag-start ani nga business siguro karon naanasod ko yung sakyanan. Kaya ako mga kadungan diha sa una. Grabe oh. Naanak ko sa karon nang land mo ako target nga makapundar sad ko para di na ko magsigig hustle ako mga katabang-tabang. Ako na yung hatod nila. Di na maghatag po masahi pa doon. Puan kay Alcancita, singhatag po masahi. Mahal. You will never grow weary if you put your trust in the Lord and if you walk in the path of righteousness. It is our prayer in iDocu that Cheche will grow more as a businesswoman so she can continue to support and assist the former rebels in Ormoc City and in the entire province of Leyte. May she be an image of inspiration and determination. That the evilness in the past can be defeated once your spirit to fight it is strong and founded in the righteousness of God's law and in the law of the land. Friends, iDocubers, thank you for watching this very inspiring story of Cheche. To God be all the glory. Please like my Facebook page and please subscribe to my YouTube channel and please don't forget to click the notification bell for you to be alerted once we have new uploads. And if you wish to give a suggestion or comments, please send them
to our email address flashed on your screen or to our messenger on Facebook. This is John Paul Senior. We listen, we tell, we inspire. This is iDocu.